So sa imong pangutana between sa imong asawa ug sa imong mga anak, pilia pirmi ang imong asawa. Sir, na ako'y pangutana ni mo gikan sa kaedara sa dako nga lisod ang kahimtang sa ilang pamilya. Kisa may angay pilion day, sir? Ang asawa ba o ang anak? So usa sa pinakadako nga butang nga akong nakita nga pattern sa mga magtiayon kay kusog kaayo sila mo padako sa mga gagmay nga mga problema. Kaya bitaw mga kasakit sa mga nangagi, kaya mga samad sa inyong kasing-kasing, dapat na ninyo ipagawas sa inyong sistema. Kinahanglan sa matag adlaw nga mulabay, makapasaylo mo. Paningkamutan yun na ninyo nga ayuhon ninyo inyong kaugalingon. Kaya kinahanglan sad nga maningkamot mo nga buhaton ninyo ang inyong obligasyon sa usag-usa nga dili mo magkasinumbatay. So pag-date mo ug usab sa inyong mga kauban sa kinabuhi, ayaw ninyo kalimti nga maunay amahan sa inyong anak, maunay inahan sa inyong mga anak. Buhatan ninyo ug usab ang mga butang nga inyong gibuhat sa una sa panahon nga bag-o pa mo nagkauyab. Sama ra na sa giingon sa Biblia nga higugmaan ninyo ang inyong mga asawa. Ug dili man po na siguro ibutang didto kung sa tanan na lang yung higayon kay nahigugma pata sa atong mga pares sa kinabuhi. Mao ganin na nakasuwat na didto. Tungod kay naagi mga tao nga wala na nahigugma sa ilang mga asawa. Pero kung ato lang yung tun-an, kung ato lang yung ilahon atong mga pares sa kinabuhi, kung unsa gyud to ang ilang gusto o mga dili gusto, unta hapsay ra unta to atong relasyon. So sa imong pangutana between sa imong asawa ug sa imong mga anak, pilia pirmi ang imong asawa or bana. Kay kanang inyong mga anak mulabay ra na sila. Kadiyot ra kayo na sila. Pero kanang inyong mga asawa, kamoy mag-uban na hangtod sa katapusan. Bahala na lang dili mo malipayon. Bahala na lang dili na humot or dili na ingon ana ka sexy or ka macho pareho sa una. Dapat ang imong asawa, ang imong pilion, labaw pa kaysa sa imong anak. Kaya pag-abot sa katapusan, ana, dili ra ang inyong mga anak ang mga pahimos. Kung di kamo sad mismo, kay inyong gipili ang usag-usa.